Wala, sumpasa ang mga. Nabalay na ito. Kanina sa tawa ko masok. Wa man tay sudan. Na. Ha? Magdakop ta? Pakan unsa to na to unya usa to dakpon. Magdata ba ako ato? Unsa? Ato. Unsa? Atong giayo. Order sa TikTok. Okay. Makadakop ka ta. Dali na pa. Para mo dako. Di ari ganina. Nya hari bisuno sa dena. Paon manoy ay may klaro. Testing ba? Aw. Mabitog testingan. Butay na nagpaon mo gamay nang itapaon ay. Duga na sa mga gagmay. Dira isda na ko kayo. Ay tanduga pa mailaman na pa kay kuan man. Para mga biki. Nakakuha na kaani do. Wa pa ko kakuan man. Okay. May dagko di ay. First time dining. May dagko ba? Ayaw to. Si Saan nakakuha saan. Nakuha to kanina. Basta kasilim bugoy kuhang saan. Ila man ang gilokso. Ha? Binaog lang saan. Saan? Buwan dugo. Daghan pa man yung gagmay. Nya asa man kuan ani dong kanang tubig. Wala ra kay ingon kuan. Ang gagmay mo imo. Asa day ka, Beng? Nangita na to. Ay wa ni kita as paon kay lubog. Wa ni kita kay lubog. Basig na puro tingnan pa. So, dag ko kay wa pa kuno ni harvest. Ako pa maguding servisan. Oo sa balde. Wa. Dako naman di ay wa din mahutaw. Tao ni mo mga ilang ba gagmay. Itong pag uwa din eh. Wa. Ambot sila may nagwala to. Wa man siguro na. Nya pila ka kilo na harvest. Wow, ay wala man to kay ila man tong hinluan pod. Nawa na daghan na maguda. Nauwaw na na. Lagi na nago na. 2 kilo dito tumoy. Ito bang kusina, ningat mo ko pide. Ano mo din sa isang? Kuha dito nang kuhan sila tilapia. Kuha na dahil sila. Nawag Ano mami. yung hala? Narot yung taga. Huwag ikaw. Ang gagmay na, ang gagmay. Gagmay na mo yung manguan, muduol. Wa pa may pamahaw do, gutom na mi. Kana lang tag ay ra gani mo paa. Alang. Alas 8 kuno puloy mo ari. Pabot ra gud mi. Ito naman. Klase pa man. Exam pa lagi. Ato sa gabi eh. Nanawag man. Papa, kali. Di na magkamao. Ay. Puta lagi ganina dari dong, dadok tayo ng kapitan. Ano yan sa kapitan eh? Usay ay, ini ka. Ah. Bukong kaya. Ah. Ada dami ng kapitan. Ada overlighter. Okay, yes eh. Naman. Ito na gagmay din na yun. Ay tuwaan mo siya gila. Ano na? Ang sakto pa isa noy. Dako na, dako na na. Oh. Ako rin video. Dako akong taga eh. Tagpo tag. Hindi kaon lagi nila bungi lagi ang agi kay. Dagko lilas init no. Ano ra? Uy, dako. Dako
Patay na ni Dogre. Oh, ikaw na dire kay namata. Namasta man. Ang loy-loy lang ba yun? Gamay man loy-loy. Patay naman ang pira do. Ang pira madakan to. Patawar pa dyan eh. Wala, nahurot na dong. Nahurot na iwan. Na. Hindi pa nidag ko kayong tagadag ka nagkuha. Nang ko gamay atong pulihan. Amay ko na nila gidag ko ang kuha na. Mo wala mong gud may dag ko. Nakuha din sa buhaw. Ako gikuha ko kay Junang. Di makabuhi oy. Hindi gidag ko kayong tagaman. Nasa ba? Uy. Ako yung gani taga oh. Kana ko. Hindi nakabuhi. Gidag ko kayong taga. Ayo king irong masamad ka na. Iuot mo na yan. Na ako may Kada pagka. man kuha na. Oo. Sige. Kahukot sa kuha. Italo. Way na sagol nga pantat ni Dogre. Wa Wala kasi limbugoy ra. kasili ra. Tama na. Pero di man mga kasili. Kapay law. Ha? Hurot na dong. Wah. Kenapa dituloy? Anda ko, kaya atong tagaan. Kita pati lagi-lagi igagmay. Apa kalan mana pagkalakuan? Igagmay na. Igagmay. Ano? Dilabot oy, taka-taka lang kaniya. Gamay kayo. Igagmay na yo. Grabe gagmay. Sobra pa man yung mga pinuntos sa buhok na yung nagsudlan na yun Wa oy. nagkan lagi no? Kana. Oo. Hiwaan na nako te. May lagi ka doon. Ay na kay ko. Ato sa tuwati managa ko te. Hindi mo man. Ha? Hindi mo man. Oo. May magpalit kayo ito kuha. Kani hingo ka ni. Yung hari ko. Lamay tutog na ipataw lagi. Tagpila kilo. Tara na. Tara. Ay, gamay. May. Naubo na to na dito ba? Sa hiron. Lubog daw. Ha? Lubog. Ah, tabag lubog. Di makita ay. Madahan ba o naglubog? Ano ako?
alang kuanon, bidoon. Ay ko an paon. Wasa na sila kasabot ko sa video ko. Muskit. Morning. Pero ada kuha to. Ano tiya? Apa yung piling dito? Aw, basta lang piling dito. Paon. Mamoy paon. Ah, may kuha ninyo. Ala, yan natin. Kanang dako kayo dong, ako'y kuha na ha. Taga na noy. Bago pa nga nagisahi. Dili mo siya patugkan doon. Patugkan din mo naman to. Namata ka na oy. Ha? Namata. Ako magbunlot. Oh, naana ganis mga. Nabay na ginot, gamay lang. Eh. Dako kay taga sa paon. Buta lagi. Buta ka na. Kuha ito. Ibalik ka na dyan. Ay, balik nang nakuha na kay. Buta ka na. Ha? Ay, Hindi na ba kari ang paon? Tutas dar. Ano yung pa? Ay! Dali, kana mo na. Nana bitaw ko? Kuha pa may aring dako kayo, naglisod John. Ay, hatag. Ayo. Ako'y nakakuha niya, hatag. Di mangwali bet adto na bitami. Ato na, anak na mi. Duh. Adto na kuno niya sa ngalaga. Nana mi, nana. Sunod. Napamili kang paon. Ilagyan mo gagmay. Kana kana. Kasamot, gamay na po sa'yo. Uy, nakita ang taga. Kung ergo doon, nakita ang taga doon. Tanay. Tana dong. Tanay. Tana, ayan, tana. Ugma na pud. Kuya, nalaman niya tamba. Nabali dito. Dali nga sa ko